Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Comelec ug PNP mihulagway sa barangay elections nga generally peaceful. Apan dunay special election sa Samar karong adlaw. Samtang postponed ang eleksyon sa 87 ka barangay sa Lanao del Sur. Og nag-anam gihapon og saka ang gidaghanon sa mga nangamatay sa linog sa Central Visayas. Adunay update ang atong news correspondent nga si Wilmark Amazona sa special election sa Samar karong adlaw. Wilmark, go ahead. Menchu, sa Yabong, ang duha ka lungsod, Santa Margarita ug Gandara, kanunay malakip sa priority o concern areas matag eleksyon. Ang lungsod sa Gandara na ilat tungod sa presensya sa private armed groups nga iya sa mga politiko. Gani ni adtong 2010 nasakit ang kanhi mayor sa Gandara tungod sa kalambigidan sa armadong grupo. Si Eastern Visayas Election Regional Director Sinik Mandros misugyot sa pagpadayon sa eleksyon karong adlaw. Nagpadayon karong orasa ang botosan o matapos karong alas 3 sa hapon. Gawas sa Samar Province, aduna sa election-related incident sa Haro Leyte, inapatay ang bana sa incumbent barangay chairwoman sa barangay Anibongan. Napatay sa suspect Claudio Momo si Pablo Volcan. Tinuon pa sa kapulisan kung may kalambigitan sa eleksyon ang hitabo. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona, reporting gikan Tacloban City. Postpone sab ang piniliay sa 87 ka barangay sa lalawigan sa Lanao del Sur. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, ang 87 ka apektadong barangay na himutang sa 5 ka lungsod sa Lanao del Sur. Nalangan pag-abot ang mga balota hinungdan nga nahukman nga i-postpone ang eleksyon sa mga dapit. Samtang gitausab nga wala na ikita ang mga local election officers ug treasurers sa 5 ka lungsod kagahapon. Matud sa Regional Director sa Commission on Elections for the Autonomous Region in Muslim Mindanao, Attorney Ray Sumalipaw, pasakaan og kaso ang mga election officers sa mga lungsod sa Masiu, Tugaya, Marantao, Madalom ug Bubong tungod sa abandonment of posts. Libuan ka police officer gikan sa Northern Mindanao ug Davao Regions ipadala sa Lanao del Sur alang sa special elections duties ug maoy mihulip sa mga magtutudlo isip Board of Election Tellers tungod sa seguridad. Gitausab sa Minda News nga nasamok ang barangay elections sa Lanao del Sur tungod sa sinumbagay sa mga political supporters ug mga pagpamusil nga maoy nakapaghadlok sa mga botante. Sa lungsod sa Bayang, gisunog ang usa ka gamayang classroom sa barangay Bubong Raya kagahapon sa kaadlawon una pa nagsugod ang botasyon. Sanglit, wala may declaration ng Comelec alang sa failure of election sa Lanao del Sur. Ang pinili ay ipadayong karong adlaw sa 87 ka barangay. Menchu. Okay, daghang salamat. Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, namatay ang usa ka Filipinang turista nga nadasmagan sa Tiananmen Square sa China. Ang detalye sa among pagbalik. Patay ang usa ka Pinay sa pagdasmag sa usa ka sakyanan sa Tiananmen Square sa Beijing, China. Kini ug uban pang balita sa gawas sa nasod uban ni Luigi Flores. Patay ang usa ka turistang Pinay human midasmag ang usa ka sakyanan sa Tiananmen Square sa Beijing. Matod sa Beijing Police na usab ang dagan sa sakyanan milabang sa mga ali sa Tiananmen Square ug nasunog kini. Patay ang tulo ka mga sakay, lakip na ang driver. Ang laing namatay giilang nga turista gikan sa Guangdong Province sa China. 38 ang samdan tungod sa insidente, lakip na ang tulo ka Pilipino ug usa ka Hapones. Wala gikumpirma sa Chinese Foreign Ministry kung terrorist attack ang pagdasmag. Apan may pasalig si Foreign Affairs spokesperson Raul Hernandez nga hatagan og hinabang ang mga Pilipino nga biktima sa insidente. Duha ang patay sa pagkusok-kuso sa bagyo sa Southern England ug Wales sa Britanya. Patay ang usa ka batan-on gikan sa London ug usa ka hamtong. Duha sabang gitahong patay sa West London. Ang bagyo nga dunay gikusgon nga 160 km/h nakapaputol sa supply sa kuryente ug nakapag-cancel sa gatusan ka flight ug biyahe sa tren. Dili maagian ang mga dalan tungod sa pagbaha ug sa nangahagbong nga mga kahoy sa habagatang bahin sa nasod.
Nagpaingon na karon ang bagyo sa Netherlands. Giisip ang bagyo nga usa sa labing dako nga miigo sa Britanya sulod sa napulo ka tuig. Gitaho sa Apple nga nakabaligya na sila kapin sa 33 milyones ka iPhone sa third quarter. Matod sa Apple, kapin sa 14 milyones ka iPad ang nabaligya sa miaging tulo ka bulan. Mas taas kini itandi sa sales sa third quarter sa miaging tuig. Apan miubos ang sales sa mga Mac computers sa miaging quarter. Sigon sa Apple, gipaabot nga mokita ang kumpanya og 55 ngadto na sa $58 billion gikan sa Oktubre hangtod na sa Disyembre. Ug mamahimong espesyal ang kape kung dunay gamayng twist sa 3-dimensional kung 3D art. Matod ni Japanese artist Kohei Matsuno, hagit ang paghimog 3D art sa kape tungod kay nakiglumba siya sa oras. Mulong tadra og 5 minutos ang buwa sa kape diin iyang i-drawing ang iyang mga 3D figures. Matod ni Matsuno, iyang nadiskubre ang talento sa pagdrawing sa buwa sa kape duha na katuig ang milabay. Duna na sa ilaing Japanese artist ang naghimog 3D art gamit ang buwa sa kape. Apan sigon ni Matsuno, siya ra ang nagdaladalag portable espresso machine sa kadalanan sa Tokyo. Luigi Flores, Solar News. Aniyan na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, midaog isip mga kapitan sila si Jose Navarro sa Punta Princesa ug si Jojo Sable sa Suba, Dakbayan sa Sugbo. Sa Sunstar Superbalita, duha ang patay sa pagkahulog sa crane sa Uling Naga City, Habagatang Sugbo. Sa Cebu Daily News, midaog ang usa ka pari isip kapitan sa Kawit Medellin, amihanang Sugbo. Og sa The Freeman, gibutyag sa Comelec Central Visayas nga hapsay ug malinawon ang barangay elections. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gipahigayon ang third zombie walk sa Baguio City. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayro ng front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gibutyag sa Comelec nga malinawon ang barangay elections sa Davao City. Sa Bandera Mindanao, gibutyag sa kapulisan nga misaka ang kaso sa election-related violence sa nasod. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, gibutyag sa kapulisan sa Cagayan de Oro City nga malinawon ang barangay elections. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, mipahigayon sa ilang araw ng parangal ang simbahang Katoliko sa Basilan. Sa Mindanao Daily, Caraga, giduso sa usa ka mga magbabalaod sa Surigao del Norte ang balaod noon alang sa mga bakwit. Og sa Mindanao Daily Davao, gibutyag sa usa ka NGO nga kinahanglan ang mga barangay officials nga mobatok sa child labor. Sa Zamboanga del Sur, adunay pagpabuto sa armas kagahapon apan wala kini makapagpagkang sa eleksyon sa lalawigan nga gihulagway malinawon sa kinatibukan. Si Jong Kajon sa detalye. Jong? Mencho, gikatahong walay mga hitabo atol sa eleksyon kagahapon sa Pagadian City ug sa ubang dapit sa Zamboanga del Sur. Kini bisan pa man 46 sa 681 ka mga barangay sa probinsya na lakip sa watchlist sa kapulisan. Ang maong barangay nasakop sa 13 ka mga lungsod sa probinsya o sa Pagadian City. Sa barangay Kawit sa Pagadian City, nga nalakip sa watchlist, igo lang nakasinati ang mga butante sa kalisod sa pagpangita sa ilang mga ngalan tungod kay wala sa listahan. Sa barangay Santa Lucia nga nalakip sab sa watchlist, walay gitahong insidente. Mao kini ang ikadawang barangay nga dunay labing daghang mga butante sa Pagadian City nga dunay 6,500 voters kapin ang barangay Santa Lucia. Matod sa hipis kapulisan sa syudad, si Superintendent Glenn Dulawan, nga minor complaints lang ang ilang nadawat o nasulbad nga dayon. Giulan sab ang Pagadian City kagahapon sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabi. Apan wala kini nakapaggang sa pagpadayon sa hapsay nga piniliay. Sa dimataling Zamboanga del Sur, gitaho nga adunay pagpangrakrak nga sa og himo sa wala mailhing mga lalaki kagahapon sa buntag dito dapit sa karaang merkado. Walay naangol sa tabo samtang wala sab nakadisturbo sa eleksyon sanglit layo ra kini sa polling places. Menso, dili pa lang dugay atong nasayran nga nahunong ang canvassing kagabi
sa usa sa mga presinto, sa usa sa eskwelahan sa Poblacion San Pablo, Zamboanga del Sur. Sa diyang usa ka pool watchers gipusil og namatay. Dito ginitabo gawa sa presinto. Hinoon nakapadayon ra ang counting nga ng pagkakadlawon. Mincho? Daghang salamat, John Cadion, reporting gikan Pagadian City. Dunay tropical depression sa nasod si Pat Fernandez. Dunay detalye niini sa atong bana-bana sa panahon. Pat? Hi, Medju. Gipaabot sa pag-asa nga dunay tropical depression nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan dili pa kini makaapekto sa bisan asang bahin sa nasod. Pangangalangan ng bagyo og Vinta. Base sa Metro Weatherscape, dunay hining nga mga pag-ulan sa Palawan ug sa ubang bahin sa Mindanao. Katag-katag ang mga pag-ulan hangtod na sa hapon ug sa ubang bahin sa nasod mapanganuron nga dunay pag-ulan og thunderstorms sa hapon o sa gabi. Sa Luzon maayo ang panahon sa Legazpi, Puerto Princesa ug Tagaytay. Ulanon ng Kalapan ug dunay thunderstorms sa Tuguegarao, Lawag ug sa Metro Manila. Sa Visayas, maayo ang panahon sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Apan ulan gihapon ang Borongan ug dunay thunderstorms sa Tagbilaran ug Dumaguete. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato ug Butuan, dunay mga thunderstorms sa General Santos. Apan maayo ang panahon sa Zamboanga, Cagayan de Oro ug Metro Davao. Mao katong data sa dagan sa panahon. Balikan nimo, Menshu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Sa Baguio City, kapin sa 200 katao ang miapil sa ikatulong zombie walk sa miaging semana. Nagsulob og makahadlok ang mga costume ang mga miyembro sa Baguio cosplaying community ug uban pang mga misalmot sa kalihukan. Gipasiugdahan kini sa Magnum Artistry, gipaagisab sa third zombie walk ang pagpangayog tabang alang sa blood donation campaign sa Philippine Red Cross. Gisugdan ang parada sa Baguio Convention Center paingon sa Upper ug Lower Session Road, Magsaysay Avenue, Harrison Road, hangtod natapos kini sa Melvin Jones Football Field. Nagsugod ang zombie walk ni adto pang 2011 diin wala kaabot sa 50 ang misalmot. Plano sa mga organizers nga mohimog mas dako nga zombie walk uban ang Baguio City Government aron makapadani sa mga turista matag Halloween season. Mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug maayong hapon.